Una sa tanan, may buntag kanatong tanan. Itong inumduman mga igsuon nga diha sa atong ebanghelyo ni ining kabuntangon no, naghisgot kini. Inumduman nato naa ang atong si Juan Bautista, ang Juan Ubuna, naa siya ipuday mga disipulo o mga tinunan. Hinumduman nato ang kinabuhi ni Juan sa atong timbangon nato, balaan gyud. Siya gyud ang giandam, gipaanhi sa atong makagahom nga Dios. Moy ang tingog sa kamingawan nga nagingon, hinulsuli og biyae ang inyong mga sala. Dili dautan ang gibuhat, gitudlo ni Juan Bautista sa iyang mga disipulo. Muna gingon, unsa ang amahan, mausa ng anak. Lisod sad, gibuhat sa amahan, maayo, muti bagbag ba di po ng anak. Muto nga, ningon sila nga reklamo. Anong kami, gidamay pang maparasiyo. Nga, gabi na mo, kanon, nagsubsub ko yung minigpuasa. Ang imong mga disipulo, wala man. Nangigi sila, nanghingampa sila. Tungod sa, balikon ako, si Juan, nga magbubunyag, na ay mga followers niya, iyang mga tinunan. Ilang giputana si Ginoong Kristo, kami, ug ang mga Parisiyo, nagpuasa man. Yung duman nato, dili dautan ang pagpuasa. Pero ang pasting, musugotag sa dili. Labi na ka nato mga ministers, no? Katong nagpadayon pag-minister. Pero, once nga musulod ang garbo sa tao, lisod na. Pwede naman niya, dauton niyang isigatao. Nga, katwa di mamon tumaoy ang kwan. Bantayon nato na. Wala magtudlo ang Ginoo nga unsa ang atong kwan, unsa atong gibuhat diyan sa atong kagulingon at para pagdaot sa ubano. Na disunod ang garbo nila. Wala man mingon si Juan nga, kano balaan gi si Juan god. Gikumpara bito sa laing gospel nga si Juan kuno si Jesus si Juan si tinawanon layo si Jesus palahubog. Drunker pa gyud. Makigsalo pag yun sa magkasala, mga kwan. Si Juan balaan ka ta. Pero, matupawan, ako dili ko takos sa paghigot sa pagbadbad sa Dalias. Pero, ako lang, nagtuman lang ko. Muna nga, bantayon nun mga igsoon, nga, nisulod na ang garbo sa ilang kinabuhi, labi na sa iyong mga tinunan. Apan wala magpuasa ang imo mga tinunan. Hinumduman na to. Mga igsoon, dili dautan, sa gingon ko na nga ang magpuasa. Bantayunon ang atong kasing-kasing. Tanawa ang mga tinunan ni Juan. Ang pagpuasa maayo. Sa gingon ko na dili dautan. Basta ato kining gamiton sa pamaagi sa katuyuan sa Dios. Ito man nato na. Kita namay pipilagin nga nagpasting ang prayer no. Dili dautan. Katong wala pa magsugod sa first time, atong dasigon. Dili nato sila i-despise, i-dauton, atong kaminusan. Pag once nga musulod ang garbo sa tao, dagan na iya makita niya nga siya ray perfect, siya ray insakto. Munay lisod sa tao, labi na kay mga disipulo ni Kristo, pila ra itong mga edukado, mga mangingisda rin itong uban. Ang uban, mga isda ra, malagas. Wala yung mga bahong isda sa panilot sa itong obispo. Mga bahong isda. Kaya wala yung mga grado lagi. Pero munang yun nga, mga parasyon, sabay pong parasyon din kali, mga kuwan, tungkol sa ilang dakong kahibalo, bako na, kuwan, irokon na ka ba? Tungkol kay, manigrado na, tudlo, tinuod ba ka ito yung gitudlo, gikan ba ito sa Ginoo? Ano ba? Muna'y bantayo no na ito magsuon. Diya sa itong tagsa-tagsa kagulingon, no? Nga, kung mahay mo lang, before pag ito bungat dito sa atong tanawon sa ginatong kasing-kasing yun. Dili ta perfecto. Muna gingon nga, sa gingong po na,
kitang tanan naagid naman dili man ta perpekto. Sa gisulti sa atong kauban na nga kung mahimo kita mga ministers patay na ta diyan ni Kristo pero pag makagawas na ta pero mutoy hakaw atong pagkatawanon. Mukha mo tigbabaw gyud atong pagkatawanon. Atong basahon balikon ang kwan. Bersikulo 16 nga nag-ingon. Walay magamit og bag-ong panapton aron itapak sa dang bisti kay ang bag-ong panapton makakulo man og mudako hinuon ang gisi niini. Take note itong hinumduman. Kini ako nga disipulo kauban. Nag-ingon atong Ginoong Hesukristo. Tinuod, importante ako. Pero kini ang ako mga disipulo kauban pa kanako. Kanila ang nasila'y kumpiyansa mga igsuon. Kaya nga napamangko nila. Ato naman diya sa pamilya. Buo pa ang pamilya. Naang kompleto ang mama, ang papa, ang mama, mga anak. Lagi kumpiyansa ang mga anak. Kaya wa pa may kwan. Kung si Kristo, once nga mawala na ang ilang kwan, aya na pa nila mangayog kwan, pagkaon. Aya na sila magpuasa, kay mga nagtabang sa balang Espiritu Santo. Kani mga tawanan ko, napalay kumpiyansa na ako ni. Kaya napamang ko nila, uban-uban pa ko nila, pag mawala na sila na din, mawala na ko, aya pa nila dayon sila magpuasa, magpuan sila. Aya pa nila dahil mangayo og tabang sa akong amahan nga to sa langit, kay mumantoy mo hatag og guidance na binagyo diha sa matag adlaw. Nagaingon pagyo diha sa bersikulo 17, nga nag-ingon, verse 17, ug walay tao nga mogamit og daang sudlanan nga panit aron sudlan sa bagong bino. Kay himuon niya kini mabusbos ang sudlanan og unya mausik ang bino. Ug madaot ang sudlanan apan ang bagong bino isulod hinon sa mga sudlanan nga bag-o aron dili madaot ang bino ug ang sudlanan. Ang atong Ginoong Hesukristo naghatag og sa saktong kahulugan bahin sa pagpuasa. Sa pagkatinuod lang, dili gud pwede nga diha sa atong kinabuhi nga mag-uban gyud ang Ginoo ug ang yawa. Pero anaa nato ang pagpili no. Hinumduman nato ang ang garbo dili na iya sa Ginoo. Ang iya sa Ginoo ang kaluoy ug ang gugma. Dili na po ito. Pero kuha man ta, resist man ta. Tawa na magug ko. Sipiat na lang kabaw gali dikon nga upat katawa ra ko dikon. Ana mo resist man din ta. Kung mahimo dili nato tugutan nga mag-uban ang maayo ug dili maayo. Apan sa gingon ko na mo resist mata to kay miingon mata tao rata. Muna to diha labi nagi ka nato mga ministers no. Git-challenge ta ni ining kabuntagon no. Di sama tagutlo sa to kinabuhi da sa tong journey. Kitang tanan man. Kita dili lang kanuna gingon ko sa atong mga leaders nga dili lang ta dinhi sa atong may lang gito sa ato dito bula-bula lang atong baba dinhi sa gawas murag ako dili mo perpekto mga bahay na pero kitang tanan magbantay kita. Muna sa katapusan mga igsuon atong pangayoon sa Dios. Musugutag sa dili.
nakoy basahon sa atong Salmo responsoryo, no? Salmo 85, versikulo 9 EB. So walay duha-duha andan siya pagluwas ni adtong nagtahod o nahadlok kaniya. Nagaingon sa atong Salmo 85, versikulo 9. Muna nga, magbantay tanong. Kitang tanan, walay exempted, obispo, mga patriarka, mapari o wadikon. Kitang tanan mga ministers. Ipay mo na labi na, itong hinumdumang gabi nga, labi na sa balikong katong gabi nga, itong dito tas kimaya gabi Kaya gindi pa, nagkasagingon pa na sa itong amigo nga, naka-reunion na ta. Mga dati na itong mga kauban, reunion na ta. Mga peace na, ano naman na ito na nga, kita, naghatag ta nila, sila tagsa-tagsa ka, bahala ng Ginoo na, mingon nga, plastika, hindi na ayaw guno na nga, nagplastika nila. Pero ang imong kagalingon bantay, kung basin kita ang nagplastikan, sila tiniuray, munang bantay na ito nga. Kita, nagtapok na, nagduol na, isip lagi kauban, kamingaw sa atong dili nato ingon nga nagtapok ta nga mobalik na ginagawas naman sila ato nga pakita to ang gugma nga ang Dios ay maghusga na kinsay nagplastikan nato. Nasayod ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa sa atong kasing-kasing. Muna gingon ako nga ato ging pangayoon diya sa matag adlaw ang iyang grasya ug kusog sa matagutlo sa atong kinabuhi mauna atong gikinhanglan diha sa atong paglawig. Balik-balik na ako na nga. Labi na kita mga ministers, mga clergy, nga kumusta ang atong kinabuhi, no? Muna nga, ang Diyos ay nasayo dato diha sa atong paglawig ang atong mga kinabuhi. Kita, padayon lang ta. Padayon ta sa atong labi na gyud nga sa gingon ko na magbantay gid ta. Diya lagi once ka mosulod na ang garbo, daghan na dayon kay mga madamay, daghan ma-despise na dayon. Nga ang kaluoy ug ang gugma mo ginang putig babaw. Hinahinay lang. Labi na gining tuig 2024 nga diya sa atong paangat man ta diya sa matag adlaw sa atong pag-alagad. Mo na atong ebanghelyo gihangyo ng tanan sa pagpanindog.